Ket na imbag nga bigat kada kayo mga kaparparalan dadtoy man ni kumpare konta ag nga tingat kami man nga duwan ti nya tawag dati paray Kirit. kiret kasi da si dingan niya Ayun. ket bago tamangan duwata pa ti gumdawi kinapaw ya Una kararagta. karaga puro na Sika pa lang tanabanugak. tiyaron Lord agyaman kami itatang nga bigat agyaman kami ti daytoy nga taraon ngin kami kanan itatang nga bigat sikat ti mangted ti bendisyon ti daytoy nga taraon ngin kami kanan Kamutin Lord ti mga iaywan ti sa magtunggal maysa mangted ti salud at ti panagbiag ti aldaw ragsak ket agtultuloy kan Lord ket ti dawatan may gaputinagan mo isaos amen Amen. mga taparay Una, mandat si Dingan ta. Awan nato di ka pare. Bantay. di bantay ti riayo tataya Nadayaw, nga bantay. 20 city nga bantay, tirya. mano nga apples ti labasan niya 17 pare. Ang kasto di ko lang dyan, si Daom ko ah. Paku-pako. so di mayat pa ka Sayute. Tapos taga Repulyo. nabuya ka di video yung kinika English sa repulyo nga dadakad ay bagbagam nga di repulyo nga kaya madinga pinagkurong ka di nagdaga pagtubuan na Well, ano nga rin di yung nagdaga pagtubon na para tamang tatama kita Repulyo. ay di pa lang to first time mo kakitaan Napamuni ka English di riyak. Ang temba ang video na dari Repulyo jay. Ang video na. Pati siya karam nala na. wala nagagani ko abil bilagdang nang isip bunat Bunot ng babatit. Nung kape ko na naman ni ka English. Kape ka no ayay. Ako na mataw, mamukta ko na ka. ang mano nga bulan na di kontrata yung Gia Pat nga bulan pare. 120 days. 20 days tama ma ngayon papatagal yung everything homes Panakan. Yung magsisikog jay. Halos amin nga tao di pare ka masikog. patagisikog dagat tuktok bantay sa bakit nalamis Ang siya limot. Ang limot jay. less water Yun ah. May pangka-dinti pagdigusan party malamig dala ka tanduan di kagdala ison ta glamis ma. kano hindi kag digdigo sa Anong kondisyon bagbagi Trabaho ka na digdigos. Ang kondisyon bagbagi pare. mano nga mati kajay rating siya di ka Baba 320. 320 tilibor kumusta nga ito ko sidakas ka na kanan Ay kaya maminsan ka dano maminsan awamot bulad ayos di Yun ah. Amot-amot lumatang sidain. Ang makasida. di ka ano ka magsubid dyan Marco siguro. Merkules palabas na ako sa Anwibis. Dipindi ata pare. Daw. Kakagsulo nungaan. kaya mo sa awan mapasubli mapasaan dyan di birada maun Ano ah? niliyaut mo mutan niya Ba matay na yatan. Kwa. Nagdak ko na wanak ko na. garawan nyo lata ako naman Damag no datangag suble nga. Damag. kasi at isang salitan din yung ang construction Bakay Di pa mixan di paray. pamigsanda nga mga Para lutaw. Pwede namin sa paray nagluto kami ti manok. Taba ti manok. Di na gisakaon. Di ako sinabawan basit ti duwa nga basaw. Yung nagburot ka mo na nanganan. Nibus kayo sa baon na nagnanam. Tsaka sinabawan ulit na purpur sa baon na. linukom gardi ka kadwan man na Yun na. Purpura ma din sa maing gisa ko na ta. Ang gisa kung nakutong ayo manok ko na mata. nang nakasipti ka pa kay game si Damon May damdamo nga burok na. Siptik. Kaya nagtabangay. Ay mas mayay.
May kaduwa kayo, walang atin pa rin, tanong ko na silang kumbitsin. Hindi mo ni pare. Marit kiriton. May lima naman natin na unay. Kasi yung kirit ya. Pikag manggami rin sa guwarmang kiritan niya. Yung ko lang kayo ni Congress, yung vlog na kayo mayay. Boy. Na po yung taray, dahil sabay na po yan. Ang dahil ko nakitar ka ba? Napi pare. Ito yan, malaga. Napiti ka ba? Alam na kuha matin na po pa rin eh. Kilaban. Kilaban. Medyo datang-tangkan na pare. Tatahan ka sa awan. Ito pa bantay nga mais pare. Mais nga ginilang. Madi mais nga bagas. Hindi ko angay. Ang kandusog. May mas si dami ka kabsat, kirit, babatik nga lamas, madi dumakal dato yan. Stinan. Sidingan nga kunada. Roti ko di pare. Diriyak. Igat. Sili. Gusto nga madyan niya, pa niya di ko na buyak nga ko. Kamkamul ka lamas, nipis pan. Panay. Ingat siya nanda. Tapos, Gumatang kami. sabay siya kapay nagkambal, limatang kapay. Magkamal. Nadya nga lamas tilapia. Yun. Dalag. Pangal daw may paajay. Lidag ka daw. Hindi mo lidag di bandaya. This one. Cultured. Ay, cultured. Yung ko napukutong. Ang dami di kalman. Tungda. Igot niya pala ka daw. Baka igat mga kwa, What? alalain tanga, iwat. Hindi. Rabiada dyan yung Sabi pinangtira. ka na eh. Di mga alakan tao, mangyawid ka, ano mga Adayaw. panggalyan. Adayaw. Kada yung paglahan. Dapat din lako da sobra sa ngaribo pare. 8 kilos. Dakol nakatidog. 1 to lang bayad na. Nga yung matang. Ulunggo. Kuha makijay. Bagubo makijay kwa. Pampana. Terabe. Magubo awan tibulit di paray. On. Bagubo. Nagtatak dapat tag 20 kilos ka na pare Baka lilawon da ka lang matag. Di mo, mama. Hindi. Nakita mo. Ay, no, nakita mo, mamati ka. No, baga istorya lang ako. Mamati. Nakita. Gasam batukan ta ka na pare ka kwa. Nagadalam. Kunak ka na atak ko Hindi makaya ta nga batukan kunak. Tabukol ako na. Tabukol ka. Tura-tura na ka daw. Nagdakkal ka daw. Ngamrabi Nagpasyarte lamals. Basok na rabi hindi makaya siguro di pare. Kaya naglamiyas. Miis mabuti na ako Tagkamal nga may lambis na di makaya. Na lamog. Lamog to pati tinganal daw. Ito laki di rabiin. Dapat na dadalamgar na 4 kantos ano pang gadyan. Una. Ay pare, pinanagadan dati ko purok buntis-buntis. Dami nga tao ka masikaw. Yun, patat na rin yung Tiberting Homes. Magubugar tataw dyan. Laok. Lucano, Ilonggo, dun Bagubo. Cebuano kasi na bisbisaya dyan. Ngayon ko sityo-sityo. Nasa nga barangay ko din, ibigay ko laman, tapos 28 sityo na. Laguman.
Pare, nipas manan. Ground. Nalunusin dati na, ano man? Ano na? Kaya lunusan taman na yan. Wala. Basta nga talaga. Kanina nga lumata sili, pang pa-ikati ko. Sakit ngipon. Kure kisew. Kisiyo ko pare. Hindi kisew mo pare. Aga sa ati pare kala ko atoy. Vitamin ay Antibiotic. antibiotic. Gasti ko ata, kurad, kamanaw, di madigdigdigos. Nga tati ipangal-ngal mo kanya tatanog amudag digos. Gaya kurad. Mga antikas tatano man bag. Hindi masabi kirit ya. Nananam. Sidingan ko na dati ya pare, gidudo mga Ilocano. Yung nananama di ba pare, hindi mo naraman na Kiret ay guramay, ay tinuno ngayon ako ha. turtle snake. Mas luto lang tira man na. Ay kudil-kudil na dyan sa siding si pabilog na. Mas luto lang. Di na ako mga linuto man pare, adi si Bubuo. Nagalasada na lang sinalo na yan. Kaya di sa bali nga bansa kayang kada mga Yung suda ah. maminsan kag kilaw takas jay turtle snake. Mabalin lang tama ta. Ika ko kilawon nga ka, ko tura-tura. Ay dadakkel nga tura-tura. Pare babat pare, Ang regalin sa nada eh. lakalaeng, nitam. O salam nila sagna. No adaw. Una ano daw? Aje jini kedikal man kadua aje ko. Ay di na minsan. Naalala na aje ti ramaramanan ni ka. Piyok. Baka ko tatta pare. Babo juwaig ka kwa, dry out. Tikag, Kung kuna na aje pare ta jiwaig ni ko. dry season tatan. Kiniro dan kung kuna na mat. Jay, Di na yan ni ko. nang titiniro daw, dasiguban. Right. Muman. Subog baga na kanya kwenta ni kumpare. Mati ka malay. Hindi na nakahiringan. Mga kanya na kamo kata style mo pangalagis snipe ta kung kanya na katawa. Kuman is snipe ni kumarintan. Ano, tabanger. Right. Gindagatan di store. Hindi pa mo mga tulod mga iti, pakwan na pare, sanjana. Pero may salang abukay, nakatugay mo ti. Marharbis na ka. Madigarod ta ka lang magradisyon na dyan. Tripulante. Ito, na bingay na nga burak. Tripulante mo lang ni kumpare dyan kay bay amon ano mangtada ka namang tide no makarain na ka. Kung di makarain na ka bay amon a. Kanuhaan. Huwag na haan no haan. Bay pa kan na kini kumare. Bagay. Sulit ang ating mga anti-kiriton pare ta sa mamanong alda kog pabantay man na taon. Pamanda tao di may ka-20 city nga bantayan. Malayo sa Kabiasnan. Hindi ka mahulaw na umuli ka ti pangataw. Madi, May magnaka na umuli pangataw. madi, Hindi ka mahulaw. madi. Nagrusdok to pa di pag kay kaywa di pare. Kakapyan nga pakastanay. Grusdok. Tum lagay makita gagaputo bantay ngay kay sakang ti pagnadaya. Nagdedaktor kay gurgurong ti kadya, babae. Ay kwa dya yung mulog ti ka ba? Di na bantay. Ay bak mo dalan kasta na ipapangataw. Narikat ti kadya pare danom. Kamang kali ka ti bubunan ah. Dangam ko madagtubog dalang aja mga sadya nga kwa nga ubog. 2 kilometro. Oh, laki ti nag-provide di nga pamitay. Daa magatang. Barangay official nga orehos lang ngay sulok mo di karayan. Dagarot magatang private. 65 man sa drum. Hindi na mamait. Wait. Ay 60 konak ko ma. 60 may sa drum. Ay pag bubuhos may danom. Kada lima may sangal daw ko sa nga pulo nga drum. Di marariyaw. Wait. Basta nga ribo. Kaya dyan ti bubun nga eh. Adayo aja yan. At dayo nga madi makagwanta. Tapos ado taglalaba. Matsanan. Nagtubaw. Ikaw tubog na. Maka sa ado ka dyan no agsapa nawan taglalaba. Makala ka mati mga duwa nga drum. Daglalabang ka. Aun danom na naunagan ka babayin mo agi ko ah.
Sumarnaw. Uy, naglalaba. Agsa do ka di kwa. Jay pispan. 12 nga kilometro. Pag nambayalay. Hindi top down ka motor. Ay, kung ano pag nambayalay 12 kilometro nagdayo kaya. Magi, ikwa magmotor ka. Kabil mo top down, kabil mo di drum sa musa doon. Pero di nga to ajay. Dala na rin ti baba. Tiriga mo man nagil ulan. Ti kwa. Nubigat ka daw ang trabaho nubigat. Awan. Garamit ta ang video na. Garamit ta. Ano ti malagip ta nga ruot niya kanan. Sapa ka pa na pag-spray no bigat masapa. Pas pinto siguro ay baga man alas 9. Is kasta. Kasi nung iparag pa kadatayan niya. Una, mutan. Pakada kaming kakabsat sa nalpas man tinga-tinga tayo. Kinukumpare ka tatta kami mo lang nga dinanggay man na nakatag construct mo di 20 city nga bantay. Agyaman kami ta nagkadwa kami man nga nagkabukab tatan. Like and subscribe kung makabsat. Buyahin nyo lang tati video mi aparparalan. Hanggang dito lang ngayon. Agyaman kami kinikumpare. Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen.